Kini, kwarta-kwarta. Uy, labo ka ni Ron. Asa na ka mga tropa nagtambay ron? Dito na ko, shot. Og, pantripan ako. Og, unsa ko gagahit. So may tirada na to ron. Amo sa tirada na to. Wa lagi. Siya, taron ako'y bahala. Ana kay mo nagipangita na ko. Sure ay nabda kay kwarta. Kaya diskarte makainom tabi. Unsa, marang magbaysalay na ko eh. Unsa pa dugayan na to ha? Tara na. Ay sa. Si Buka man ako. Unsa may na, ana? Bayot man na. Sure, ay. Kada kong lawas na. Bayot na. Bitaw. Sure, ay. Mura po kita. Bayot, may kasiyaha. Uy, Box. Musta? Uy, Kor! Okay lang. Pasit ka. Pasit bitaw ron. Tabangan ka na mo. Sure, ay. Do ka sa ang loso ron. Himuriz ka ba? Kasi pagtuloy mo sa kuha, bakla. Yatay, abirog bakla kor. Mao mo kaya nang ganung istorya god. Bakla daw na. Kinsa may naging mo na, Kor? Sa mga British naman to. Ayaw magtuon ng mga marites. Kay dili na tinod. Kini, kwarta-kwarta. Nya, diretso ra ko. Uy, gol. Asa na si Birds, gol? Wala bitaw no. Ta, sundan to si Buka ta. Tara, hinahiner ta. Kasing masakpan ta ba? Tara. Tanawa nagyuguyog na saging. Naya yung tingog ba kamsakpan ta. Turang tunto, nakita ng ulo. Ara oh. Nakita ng ulo sa bakla oh. Bantog, nawala si Birds. Gani na. Siya ba dia? Tanaw ra ta. Ano mo? Labo ka ni Ron. Oh, bayad sa mo performance. Salamat ta. Ano yung pang shot, ano ba? Sunod na, dili ka magsaba-saba. Lagi, dilay kong saba. To ato ron ni. Sige, sunod na po. Uy, to ara. Ang gawas na. Daan ko palagi si Boards. Yun.